Tagay-tagoy man. Pero wag malipay yung tanong butaga da. Nakatagaan juga Brad. Nang lahi pa yato. Wala pa sikap. Wala palagi. Nagpaabot sa bitaw ko. Kina ako tuyo. Oh, unsam day tuyo ni munikap. Kuan. Kaning si lagi ko. Mao ba? No day siya ning barangay. Wa oy. Nikap ba? Si ko nikap. Oh. Abi kog na kay mukas advance sad ko. Nakay cellphone niya. Tawag si Kap. Kung makani ba siya? Sige sige. Wa mamutubag si Kap. 1, 2, 3. Mag-tiktok ko, be. Pero sabay sa uso ba? Ay, susumuka, pinanawa ko eh. Sa kadaghang oras, kita may pa yun mag-tiktok ko. Insam ka ni. Tugaya to bagon oy. Hapit na nimo expire kung unlikol. Hello, hello. Kinsa man eh. Siguyot ni Kap. Imong tanod. Sa mukha eh. Resurbo dyan ka sa kong jogging da. Isuga gud nimo Kap. Pasayloayin taon ning pobre Kap. Kining muanhi ka sa barangay hall Kap. O sige, mo anha ko. Ay sa kay mong tiwas sa kong jogging. Okay, paabot mi nimo Kap. Sige, sige, sige. Hoy! Hoy! Sir, ay, ito ya sa barangay. Tuol na sa barangay. Tuol na sa barangay. Sa barangay. Reklamo mo ko na kuhan dyan. Tuto bango. Be. Hoy, sir. Nunsa Nay, duha ka lalaki sir nga. Daskap sir, daskap. Wala pa lagi ba? Patubang pa. Paabot na ta. Dito ka kay gusto niya unsa niya mo. Sir, unsa di kaning barangay sir? Aw, tanod ra lagi ko sir. Oh, tanaw di ka sir. Oh. Salamat ka sir. Gahi kay mga uning duha sir. Oh, paabot ang Kap. Ko pamanggil ako mo tong gitawagan that's Kap. Salamat ka sir. Usa may hitabuha. Hoy, kana na kapitan. Naabot na Usa ato na sayon be. Usayon dire. na kapitan. Mahusay na ni ron. Sayon dire. Usa rin hitabuha ni. Kap, sus. Kubuta man ninyo. Gisam to. Gisam may pangalan mo bay? Ako din si kuhan dahil si Jambert Bukog. Ikaw bay? Reporter taon ko sir. Kay tungod lagi aning. Naamo kay reporter ning atong panghitabuha. Oo sir. Nata social media ro na. Usayon ta mausaon pag-usay ni. Say pangalan mo bay? Si Toldo. Ikaw bay? Ako ni siguyot. Ang tanod nimo Kap. Tay kini dara na lagi talaga kalimot-limot na kita kay di kan mo ko gajagay gugod nga. Mo kay bawo di mo gubuta niyo be. Naunsa naman tawo. Usan na hitabuha ni. Usa ta mo pangutanaw na. Kay reporter sikat kita kadiyot ni ron. Kita na ta reporter ron lingaw kita ni. Kung tanong daga nga usa man hitabuha nga gaaway man mo. Akan na yung isang tawahan na Kap. Nireklamo siya na ko Kap kay ako gino, dako ko balay niya, membro jud ko purpose. Oh, kung ingin ako sa Kap na kung gusto ka magreklamo, dito ka magreklamo barangay. Mo to naabot man sa barangay Kap. Gusto ko magdiri maghusay. Sige. Mao na imong istorya. Oh, Okay. Kap. Ato po tanong po rin usa ka kuan po. Gubuta bang ko ninyo? Hindi gini mawasok. Mahusay gyud. Okay. Sige. Sige istorya nimo. Ang ako lang kap, nganon siya may natagaan kag manama si balay, niya mga igsoon ay trabaho. Sa kanang ako, wa ko'y trabaho akong balay perting gamay ra taon. Unsa na gud taon ni ako unfair kay nako po. Daghan pa tawo nga tabanganan sama nako kap. Nganong siya pa man. Sakto sa na si mo hapon. Nya, mga iso gyud mo duha gyud. Di ka na mo gud siya kap. Kana siya. De gyud. De usap patay de gyud. Dili. Dili mo respetar usa ka gupitan. Dako yung respetar mo Kap. Naka na yung tawahan na nagdagangan ng kinabuhi Kap. De mga isa de iso na. Mga iso mo duha. Iso ka de konsilyo. Magtirong gabay mo duha. Konsilyo. Iso ka mo respetar mo gupitan mo dire. Nari respetar mo kap. Kita ayang bati na kap. Naara man tinadi ay. Kini dire. Usa ta de maayo be. De maayo de istorya. Aron mahuwasan kin mo sa inyo ka suko yung siyang duha. Mag-TikTok ta. TikTok ta. Di man may gibawong sayaw na kap. Ako may lidera ng TikTok ta. Sige. Aron
Saan man eh? Maayo kap, sayo ta kap. Testing sa mundo habi ko sa on we. Pura-pura maragod sing kalawasan god. Ni. Kay ako rin mo leader nyo rito. Kay tiron baro mo ningaw kita di. Suga ninyo eh. Sa man pagsayo kap sa stepping. Oh sige siping lang god. Ay di maayo kay. Sige ako lagi mo leader god kay para magwagi mo kamuan. Okay, sunda ko ninyo ha. Soon pagsayo ha. Para maogin mo. Sige kap. Sige, kamaon naman mo ha. Kamaon naman mo ha tong steering ha. Sige, kamo sa duha be. Be. O kamo mga reporter og sa tanod apil. Interview kap. Apil daw. Pero nito. Talikod kap. Oh, sige, ako yung una ninyo ha. With the window. Oh, ako yung leader gino ninyo. Yes, sige ha. Sunda ko ninyo ha. Yes, seryoso gyud aron mawag ninyo kay isog ninyo. Okay. Okay, muna. Eh? Ya. Sakto gyud. Lingaw gyud mo. Kutasan. Ya, okay, pangutan ako. Kaya man naman kita suntong TikTok. Ya. Kamong duha, napa mo ikalago sa usag-usahan nyo? Wala na kap. Okay na kap. Okay, sige. Wala na mo ikalagot ha. Wala na kap. Eh mamatuod kayo nga wala mo ikalagot. Sikans mo. Sikans. Sikans yun. Gakos mo. Ay, peaceful lang niya. Kiss mo. Sagpain kita. Awa, tama mo na stepping nga, magatubang nga kita para masweet, kamaogin mo. Ano? Sige. Ay, katawa no. Katawa mo eh. Ayaw da. Katawa. Katawa ni. Basag nila dyan. Basag nila dyan. Sige. Muna. Oh, nya. Napa mo kaisog siguro.